A few moments later. Hi guys, good morning. Naulian na yung tawag hang mata. Uy, salamat ka sa Ginoo. Wagi mo pa. Bibi, tanok si mo. Uy, lansijang pa man. Nalansijang pa magkapapag-abril guys na. Lujang mata. Uy, sikwak lang naman ka pa. Lubag man, muro mang nakulatahan. Idaghan na gani yung nansag matang papag-abril. Lahap na sila gisug-sug hanggang naghagi kulata. Ito guys. Naulian na ka. Salamat ka sa Ginoo. Thank you Lord. Salamat ka do kana okay naghang mata. Yehe, lagi mo pader. Mamaadyo na lang yung mga pader. Pinanggad dyan kuya Ken Kenoneli Kim si Jitro guys na. Nawa. Maray lang manghud. Ay, sus na huyab. Anad na ni mo Ken? Anad ni kuya Ken si Jitro. Tawa pagliling Ken dari bintana. Ano dyan isi? May nilay seud. Seud nga igagaw. Sus Ginoo. Ganahan kang na kay manghuday? Ganahan kang na kay manghud? Ateun makas bibi Dalton. Ateun si Dalton. Ateun. Namaan ko na sa Dalton. Jitloy. Ay, nilusot pang bugan Jitloy. Na-aircon ang bugan. Lag may dahil sang itsuon guys. Lag may dahil ka na yung mga bata dari. Kumana man may palaba. Pinanggang kuya Kin-Kinot. Arang yun sa kahilig bata. Pinanggang kuya Kin-Kinot. Grabe ka zumbi. Ken, mabuhian ba dyan na ni mo, Ken? Anong libuhan nila na taas, guys, Tat. Gahan mas ilang na yung manghud. Tanawa lagi. Dapat Jitro. Ay, matumat Jitro. Whoops. Kaya Ken, naghukas kaya rin mo uta. Kimyap. A few moments later. Guys, makuha kami sa uniform ni Kuya Gael. Madyo na magnahaman na itong tahi. Kaya patos ni aking Domingo ni Hihatod sa bahay. O, maghihatod. Yung batunis na lang ako rin kapitan. O, magyapon na itong karon. Naman lang nga tuon. Madyo na magnahaman na itong karon, guys. Dari giring. Di ba kamu sarap tayo? So, pa klase? Anta. Ayo. Ay, bali hala, lagi ko magtamakan. Kasaan ta? Te. Wala te. Wa day mahatod na tilinin. Di na ko mahatod. Ang tabi si magkaado, duha ni kabukti. Oh, do. Salamat kaado. Sige. Mistak ta. Salamat kaado te ha. Yan na guys, sana ko hag uniform ni Kuya. Hapan nilabhan ron. Kaya ang plansahan ugma. Sige, bye-bye. Unhan mo day. Yan na guys, nakuha na ng uniform ni Kuya. Salamat ka, Diyos Ginoo ka nakuha na. Right, yan na guys, ang mga polo ni Kuya. Hiyay, sukod yaw, madyo ba? Sukod yaw, sakto ba ni mo? Ang kaning duha. Doon man ikabuok guys. Itong hangipa. Doon ikabuok ang magipatahi. Karoon pa naman nakuha. Kuanday ni crayon. Grabe tong kuanan sa sukdanan. Nakuha na gad na mo. Salamat ka adyo. Kay once a week rabas ako makalabas ilang uniform. Sige lang, sukod niya. Tucha. Manjo bagi jang kuan. Sakto bagi jang pagkakuan sa tila. Be, itarang pa. Nga, itarang. Yung kanang batunis ni saya. 1, 2, 3, 4. Pilay batunis. Hala. Wa malay batunis sa gabas pa. Tiyaw, dapat manggunay batunis sa gabas dari. Yes no. Wala kuwang jug batunis ni isa. Sige ya, ikuan nila ya. Pwede ra ay guys. Na. Tarang ya, sukod. Kanang labhan karon karong ugma ang plansa. Mauban sa mga uniform. Kadi agaban nalabhan naman na ang duha ganina.
Pati kakimya, taham niyang plansahon. Once a week ramang ko magplansa kay kasag bazaras kurinti ng plansa. Ano nga? Wa pa man kaingan ni Kuya Kinkin. Uniform pa man imong mga white. Ano mo ganyan prito mo? Si. Epon. Kaya nalabhan ka ron. Tiya. Ang azan kayo sa Kuya Gael. Ang azan, kaazog among Kuya Gael boots. Epa, may sapaw, green. Sakto ra pa no. Sakto ra day. Bati ya, karang isa pa diya. Kres, insa pa rin isukod kaya yung alabhan karon ng human sa sukod. Okay. Diya pa manis ni aging Domingo ang mga kwaon sa kayo pamansa nakabiti og batunis. So magkaroon naman nakuha ka. Karong adlaw so si mana po sa naman nakuha. Kan lang yung bisita ka sa kinabuhi. Sik matiya. Ano may tubig? Ha? Wala tubig dito? Mura, nahurot naman na yung papagabaril ang tubig namang sinawod. Uma na lang mas buntag. Mas buntag na naman halabhan. Itarang agkwilyo ya. Ano to sinday ka? Nabana. Sige nga na. Okay. Kuha na gazad ag isang pulo. At least once a week ra ko maglaba guys. Every Monday, every Wednesday. Lahi-lahi man zong kuan yan no isuot no. Kuan raman mo. Kulis ilay. Merkulis ra mo ilain-lain lagi. Lunes, Martes mo iputi o pulo. Maka ng pulo. So Huwebes, Bernes mo pulo. Merkulis mo oy. Okay. Talikod. Tanawon og madyo ba? Okay. Sayang ng height sa magjukog-jukog guys no. Sayang height ni kuya sa jukog-jukog ra. Yeah, sakto ra nin sa guys ag duha ka buok. Upat na tanan lagi sa uniform nga pulo. Yeah. Lamin ta dayto nabutangan og batunis deres ubos padir. Yeah. Ako na may butang na batunis deres ubos. Ani palitag batunis kay man butangi batunis deres ubos. Di na butang batunis deres ubos. Man butang ati. Okay ra pud. Kay sa pawan maghapon ni sando. Ay sando kay duha ka buok katong dugangan puhon. Okay, di na gajud. Kompleto na gid uniform. Uy, nakadag sinangag si Kimyat. Awa, ang laaga nakadag sinangag guys. Tanawa. Isi, sorry. Hala. Alami sinangag guys. Uy, alami sinangag Kimyat. Dag sinangag si Inday. Hagbat, ang laaga nakadag sinangag. Gantanin so. Kale, bati. Wow, alami aoy. Gantanin so. Sinangag mais di Alami aoy. Kung tandig mo ipon sakit. Dami sinangag mais. Sinangag mais nga anta. Humok man. Humok naman. Humok. Anta sinangag. Kaplen. Ang kaday. Ria. Anta. Yan. Lalamig liyan kasi ubos. Damila. Sa manghul sa man sila. Sa diyan. Ano? Yan, ingag. Makakaanda na katong maligan pangipon. Pero katong mapustiso na di na paluma-luma kaya dyan mga lubag dyan na pustiso. Lamian na rin guys. Pankaunon. Kalingawan ba? Nawan naghampis ka. Salamat ka Diyos Ginoo. Huwag mo na papuha pa ka. Aran sa puhag yung pikas. Baka na murang kanin mo yung nalauman guys. Kanina. Sige magod kang motor. Sige magod kang motor. Mo nang abugan siguro. Maka paano kabog ba? Silan o kabog. Mauna na puha na hinuon. Magadag ka pa na allergy na hinuon na yung mata. Allergy na nuna. Yung motor-motor kaya makuha pas mga bata. Uy naman, ang pumata mo lang lansijang. Mura ka lansijang, adik pa dirlo uy. Milaman. Lansijang adik, nagsikan ka, sinangag mais. Bisi ka juga mang badzing gamay. Kumbati kimiyat. Jangi koloran na kita hang assignment guys. May assignment ni Kim Kim. Very happy face. Makanipod. Okay.
Hindi kumbati. Lapis. So, jaring, i-trace ijang name. Kamao naman kasi mong name. Di na magpa-trace-trace ni teacher. Inas teacher, ngayon ako trace si teacher. Kay kamao naman ko. Inas teacher. Mag-color. Okay, very good. Muna dyan assignment karon. Kani? Okay, ipasa na ni Moron. Wala. Duha. Assignment ni Kimiat, mag-color siya. Kaya ka niyang koloran guys. Happy face. O katong isa. Angry face man tong isa. Okay, ipasa ko nun niya karon guys. Niya. Muna diyang assignment karon. Nja. Dapod. Pasa po nila. Dapod. Muna diyang ipasa karon ni teacher. Karon po, ipasa po na ni mo ni teacher, be. Dali kay ipasa ng teacher. Oo, si ma'am ka ng lingin. Ikaw ka mauna ka. Nganaan ni Jal baso. Nganaan. Baso. Okay, i-trace ni teacher. Okay, ipasa na ni teacher inja ha. Diyan naman gikoloran guys. Kari yellow, kari orange. Okay. Lilo. Yellow. Kari sa ni? Lilo na. Kani? Dadaan ka ng crack. Insa ka na. Okay. So, ata na ning padaplin kaya rumapasa na nimo karon ha. Ipasa na ni teacher ha. Kanina nga mama. Okay. Pasa na imong kuan. Bisod na imong bag na imong crayon dana. Okay. Imong kuan, tapay isa ka crayon ay kakuya kinkin na. Uli na kuya kinkin. Imong lapis ay sad na. Dito sa dako. Mas big. Okay. Dapa. Isa dani. Naku, ano, lapis. Butang na dana. Ang assignment. Okay, pasa na ni teacher, be. Ihatag na ni teacher, ha? Dari batang sud. Aron. Okay. Pasa na ma. Pasa ni teacher. Sige na, kan mag-eat na. Ang lilo. Butang na na.